tungod sa kaugalingon. At atong tun-an ang pagsulti sa kasayuran nga basihan mahitungod sa kaugalingon. Mao kini ang pangalan, ginikanan, edad, Pinoy-anan, adlaw nga natawhan, eskwelahan, ug uban pang kailhanan ug mga kinaiya isip usa ka Pilipino. Unsa to? Pangalan, ginikanan, edad, Pinoy-anan, adlaw nga natawhan, eskwelahan, ug uban pang kailhanan ug mga kinaiya isip usa ka Pilipino. Sulayi kini. Ilha ug nganli ang gipakita sa hulagway. Lingini ang letra sa saktong tubag. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang atong hulagway mao kana. Letter A, bata. Letter B, nanay. Letter C, lolo. Lingini ang letra sa saktong tubag. Unsa man kana ang nasa hulagway? Letter A. Letter A, bata. Ilha ug nganli ang gipakita sa hulagway. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang atong hulagway mao kana. Letter A, tawo. Letter B, lugar. Letter C, mananap. Giunsa man ang kanang naa sa hulagway? A, tawo. B, lugar. C, mananap. Lingini ang letra. Ang atong linginan ang letrang B. Letrang B, lugar. Ang simbahan usa kana ka lugar. Lingini ang letra sa saktong tubag. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang atong hulagway mao kini. Letter A, mama. Letter B, papa. Letter C, lola. Unsa man ang kanang naa sa hulagway? A, mama. B, papa. C, lola. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang answer mao ang letrang B. Letrang B. Very good. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang atong hulagway mao kini. Kana. Sa letter A, mama. Letter B, papa. Letter C, kuya. Unsa man ang kanang naa sa hulagway? Letter A, mama. Letter B, papa. Letter C, kuya. Lingini ang letra sa saktong tubag. Dali, unsa man ang letra? Gilingini. Ang saktong tubag mao ang letrang A. Letter A, mama. Si mama. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang atong hulagway mao kini. Mayo 10, 2020. Letter A, lugar. Letter B, tawo. Letter C, pizza. Unsa man kana ang Mayo 10, 2020? A, lugar. B, tawo. C, pizza. Lingini ang letra sa saktong tubag. Ang saktong tubag mao ang letrang C, pizza. Okay. Lingini ang letra sa saktong tubag. Mao kana ang hulagway unsa kahana siya. Letter A, merkado. Letter B, eskwelahan. Letter C,
simbahan. Unsa man kana ang naa sa hulagway? Letter A, merkado. Letter B, eskwelahan. Letter C, simbahan. Lingini ang letra sa saktong tubag. Unsa man na letra ang atong linginan? Ang letrang B. Letrang B, eskwelahan. Eskwelahan kana siya. Adunay duha ka buok bata. Gusto nila na makighigala kanimo. Ganahan ka ba nga makighigala kanila? Karon aron kita magkahigala, kinahanglan nato nga mag-ilhanay. Ako si Alan Sumaylo. Ako si May Luksin. Ikaw, unsa imong ngalan? Ang imong itubag? Ako si imong pangalan. Si Maricel Sumaylo ang akong mama. Si Ana Luksin ang akong papa. Unsay ngalan sa imong mama? Ang imong tubag? Ang pangalan sa imong mama? Si Andres Sumaylo ang akong papa. Si Renny Luksin ang akong papa. Unsay ngalan sa imong papa? Ang imong itubag? Pangalan sa imong papa. Kanus ka na tawo? Ni Antong, Oktubre 14, 2013. Ikaw, kanus ka na tawo? Ang imong tubag? Natawo ako ni Antong. Pitsa kung kanus ka na tawo. Kung wala ka pa nakasabot sa imong birthday or sa adlaw sa imong natawhan, pwede ka mangutana sa imong mama o sa imong papa. Pilay edad nimo? 6 anyos na ako. Ikaw, pila man ang imong edad? Ang imong itubag? Ang imong edad. Kung wala ka pa nakasabot kung pila imong edad, pwede ka mangutana sa imong mama o sa imong papa. Asa ka nagpuyo? Nagpuyo ako sa Zone 1, Baybay City. Ikaw, asa ka nagpuyo? Ang imong tubag? Nagpuyo ako sa pangan sa inyuhang lugar kung asa mo nagpuyo. Kung wala ka pa kasabot kung taga-asa ka, kung asa ka nagpuyo, pwede ka mangutana sa imuhang mama o papa. Asa ka nag-eskwela? Nag-eskwela ko sa Baybay 2 Central School. Asa ka dapit nag-eskwela? Ang imong tubag? Nag-eskwela ako sa pangan sa imong eskwelahan. Kung wala ka pa nakasabot, pwede ihapon ka mangutana sa imuhang mama o sa imuhang papa. Kinahanglan makabalo ka sa mga importanteng impormasyon ug uban pang kasayuran sa imong kaugalingon, sama sa imong ngalan, ngalan sa imong ginikanan, ngalan sa imong mama o sa imong papa, imong adlaw nga natawhan og edad, lokasyon sa imong puloy-anan, ngalan o lokasyon sa imong eskwelahan. Mao kadto ang mga impormasyon o kasayuran nga imong magamit sa pagpaila sa kaugalingon.